Nakuhaan og cellphone video sa residenteng si Oscar Templado Jr. ang nahugmak nga tulay at tubangan sa usa ka simbahan sa Baliti Poblasyon, Malalag, Davao del Sur kaganihang buntag tungod sa kakusog nga bulog sa tubig baha. Sumala ni Oscar, miawas ang sapa nga duol sa lugar tungod sa siging ulan sukad pa kagabii. Apil sa nalunupan ang palengke sa Poblasyon Malalag nga abot hawak ang gilawon sa tubig baha. Samtang sa Facebook Live ni Ana Ligula Lafuente kaganihang buntag, makita nga misuway og tabok kining usa ka hamtong nga lalaki bisan lawom og kusog ang bulog sa tubig sa sapa sa Purok Colombia 2, Malalag, Davao del Sur. Daling miresponde ang mga residente. Madungog sa video ang kabalaka ni Ana Lee. Swerting luwas nga napatabok ang lalaki nga nailang si Rudy tungod sa tabang sa mga silingan. Daw dagat ng lantawon ang baha sa sulok Davao del Sur, din anaa sa tunga ang eskwelahan. Kanselado na ang mga klase tungod sa baha. Sa Barangay Baluyan, Sulup, Davao del Sur, natabunan og yuta nga dunay sagol nga mga bato ang Digos Jensen Road human makankan og milandslide ang bahin sa bukid kaganihang buntag. Daghang sakyanan ang nangatanggong sa lugar. Dali hinuon nga nagpahigayon og clearing operation ang mga otoridad. Nagtinabangay sab sa search, rescue ug road clearing operation ang mga pulis sa 1st Davao Occidental Provincial Mobile Force Company sa Barangay Tubalan ug Buhangin, Malita, Davao Occidental sa mga gipangbaha sa lugar ug gipanghipos ang mga nagharang sa kalsada sama sa mga punuan sa kahoy ug mga bato. Wala na panumbalinga sa mga pulis ang banlas sa tubig baha, mahipos lang ang mga dagkong kahoy sa kalsada ug mga nakaharang sa kanal. Ingani sab ang sitwasyon sa Malita Jose Abad Santos Road, partikular sa sitio Kabalantian, Kinanga, Don Marcelino, Davao Occidental kaganiha. Gipanghipos sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection, MDRRMO ug taga-barangay ang mga dagkong bato nga midahili padulong sa kalsada aron maagian sa mga motorista. Maagian na sa tanang klase sa sakyanan ang kalsada pero kinahanglan nga mag-igmat kay danlog pa kini tungod sa ulan. Base sa report sa Pag-asa, ang nasinating pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao, hilabi na sa Davao Region, hatod sa Intertropical Convergence Zone kun ITZZ. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.